sa tanan nga higayong Santo Niño, maghari ka karon. Santo Niño, maghari ka karon. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Pit Senyor ninyong tanan. Pit Senyor. So pista ron sa Santo Niño dinhi sa atong parokya, pero ang iya gyung pista sa diocesan level ugma pang adlaw or sa Pilipinas nga level. Atong gipanhinaot nga ang mga grasya nga atong ikinahanglan pinaagis pangama sa atong gidebosyonan nga batang Hesus madawat unta nato labi na gyud ang kasulbaran niining pandemic na COVID-19 og ang mga grasya sang nadawat nato karon pasalamatan sad nato pinaagi sa atong mga benefactors and donors. Iyampo nato sila nga kanunay untang mabungahon ang ilang mga kinabuhi. Aron maandam ta sa pagsaulog nining santos nga misa ato karong hinumduman og hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulong. Sasala, Kristo, Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa man, aron pagpangama, alang ka na mo. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kahitasan. O kadait sa iyang mga tao, dinhi sa yuta. Ginoong Diyos, langit nung hari, Diyos Amahan, pakagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadaig kami kanimo, tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kahitasan. Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Kaluy, kaluy kami.
himaya sa kahitasan, kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon, O Jesu Cristo. Ubang sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos Amahan. Amen, amen, amen. Magampo kita. Magampo kita. Amahan nga anaa sa mga langit, ilhon unta namo nga Dios ang imong bugtong anak, bisan diha sa kaubos sa iyang kinaiya nga tawhanon, og simbahon namo ang Santo Niño nga among Ginoo nga gamhanan, bisan diha sa kahuyang sa iyang pagkabata. Himua nga magsunod kami kaniya sa matinud-anon nga kasing-kasing. Tabangi kami sa pagdawat uban sa kahinangop sa usa ka bata sa iyang gingharian dinhi kanamo, og sa pagdangat sa ganti nga gisaad alang sa mga mapaubsanon. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Kay ang pulong sa Dios buhi ug gamhanan ug mas hait pa kaysa bisan unsang espada nga duhay suwab. Modulot kini hangtod sa kinahiladman sa kalag ug sa espiritu, hangtod sa dapit diin nag-abot ang lutahan ug ang kauyukan. Nag-usisa kini sa mga tinguha ug huna-huna sa kasing-kasing sa mga tao. Walay matago gikan sa Dios. Ang tanan dayag ug makita sa iyang mga mata, ug kitang tanan maghatag kaniyag husay sa atong binuhatan. Busa, lig-onon ta ang atong pagtuo, kay doon na kita'y Pangulong Pari nga halangdon nga atua sa presensya sa Dios, si Jesus, ang anak sa Dios. Ang atong Pangulong Pari, dili sama sa ubang pari nga dili mobatig kaluoy sa atong mga kahuyang. Hinunua, usa siya ka Pangulong Pari nga gitintal sa tanang paagi sama kanato, apan wala gayud makasala. Busa, magmasaligon kita ug moduol sa trono sa Dios, diin atua ang grasya aron madawat nato ang kaluoy ug ang grasya nga atong gikinahanglan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang imong mga pulong, Ginoo, Espiritu o kinabuhi. Ang imong mga pulong, Ginoo, Espiritu o kinabuhi. Ang balaod sa Ginoo hingpit, nagalipay sa kalag. Ang sugo sa Ginoo kasaligan, naghatag og kinaadman sa yano. Ang imong mga pulong, Ginoo, Espiritu o kinabuhi. Ang
mga sugo sa Ginoo matarong, naghatag og kasadya sa kasing-kasing. Ang gimbutan sa Ginoo matinaw, naghatag og kahayag sa mata. Ang imong mga pulong Ginoo, Espiritu o kinabuhi. Ang kahadlok sa Ginoo malinis, nagalungtad sa kahangturan. Ang mga gimbutan sa Ginoo matuod, silang tanan matarong. Ang imong mga pulong Ginoo, Espiritu o kinabuhi. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Awitan ta ang Ginoong Jesus, awit sa gugmag pagdaig. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maanausab kanimo, kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayaw ni Kao, Ginoo. Si Jesus mibalik na usab sa daplin sa lanaw sa Galilea. Ug may panon sa katawhan nga midugo kaniya ug gitudluan niya sila. Unya, samtang naglakaw siya, nakita niya ang usa ka kubrador sa buhis nga si Levi, anak ni Alfeo, naglingkod dito sa iyang opisina. Miingon si Jesus kaniya, "Sunod ka nako." Ug mitindog si Levi ug misunod kaniya. Wala madugay mikaon si Jesus dito sa balay ni Levi. Dihay daghang mga kubrador sa buhis ug mga makasasala nga misunod kang Jesus ug pipila kanila nakigsalo kaniya ug sa iyang mga tinun-an. Sa maong dapit may mga magtutudlo sa balaod nga mga Pariseo ug nakakita sila kang Jesus nga nakigsalo niining mga kubrador sa buhis ug sa mga makasasala. Busa nangutana sila sa mga tinun-an ni Jesus, nganong nakigsalo man siya sa mga kubrador sa buhis ug sa mga makasasala. Nakadungog si Jesus kanila ug mitubag, "Wala magkinahanglan ug mananambal ang mga tao nga maayog lawas, kundili ang mga masakiton lamang. Wala ako muanhi sa pagdapit sa mga matarong, kundili sa mga makasasala." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Sa usa sa ako mga nabasahan nga kana kunong virus sa COVID-19, di kuno na mo diretsog adto sa atong lungs, mga 3 days, 4 days, ari pa kuno na dinhis tutunlan. Mo na magsigi kuno kag agahad, magsikag ubo. Di kuno na mo diretsog adto ba. Nya mo na og imo nang sa tingan ana kanang tuob kuno mamatay ko na dinhi sa init ana mao na ang virus sa kagaw ba. Pero kining virus sa sala mga igsoon, di nimo standby dinhi, di sa nimo standby ra dire, mo diretso gina ngadto sa atong kasing-kasing.
Muadto ba musud gyud ngadto sa kinahiladman. Nya adto kanya didto disturbuhon og maayo. Bisag unsa na lang iyang himuon nimo, pasakitan ka, palaguton ka, hadlokon ka, ratulon ka, basta musud gyud ang virus sa sala, ditso ginangadto sa kasing-kasing. Nya automatic gina imong reaksyon. Pragud anang kakita kas imong bana nga nag-inom og maayo nya kontra gina nimong hubog-hubog. Pagkakita gid nimo so day nang virus animal ana gid ka himuan din kag aksyon ba, di ba? Ug mao na nga si Kristo kabantay man siya nga kining sala grabe jud kayo ning virusa mo straight ginangadto sa kinahiladman sa tao ngadto ba sa kanang gitawag in English bag the core of his being, ang sentro sa iyang pagkatao adto ginang sala dito magpundo. Niingon pod siya diri nag-design pod siya matud pas unang pagbasa unsa to, ang pulong sa Ginoo hait pas ispadang duhay suwab musud sa gida ngadto sa kinahiladman. Ang kanang espadang duhay suwab og mabutangan na nimog taming di man nakasud, pero ang pulong sa Ginoo sud sa ngadto gyud kinahiladman. Muna depende na nato kinsay atong entertainon. Ug ang atong entertainon ang virus sa sala asud sa nas kinahiladman. Kung ang ato sang entertainon ang atong dawaton ang pulong sa Ginoo sud sa ngadto sa kinahiladman. Nya kinsa may pulong sa Ginoo? Si wa mo kibaw? Unsa man nagnaong ang pulong sa Ginoo? Wa mo kibaw? Yung kakalain sa napador, di man na nato makita. Kita na naman tayo picture sa sala. Ato din butangag sungay, tango pa rin, siga og naong, na usay, murag kwaknit, murag kabog, kanang makililisan kay naong ang kaning sala ba, no? Awa mo malisang sa sala. Uy, ilad kayo nagnaong may. Mura ka ng mga sumbi, nagbitay-bitay, mga muna ito, mga imahin sa sala. Unsa may imahin sa pulong sa Ginoo nga maghatag og kaayuhan nato. Nya muadtog yun sa ilaw, muayo sa dito. Ay, naong ni Santo Niño ay, mao ka na ang pulong nga nagpakatao. Ang pulong na himong tao, aron makakita taniya. Unya, tanang tao, mauna ang imahin ni ining maong pulong. Ana, lingi-lingian na imong tupad. Ana ba? Pulong na nga nagpakatao. Mo nay naong sa pulong. Tanawa, di ba? Mo smile na nimo, kanang iyang smile, duot gid ang atos ibong kasing-kasing. Labi na ang ni smile nimo kadtog yung purting lagutan nimo niya. Unya mo smile siya, lamiag yung patyon, no? Muduot na yun ba? Kaya nga naman, mao mo na ang pulong. Mao mo na ang pulong. Tupad ni mo. Pulong mo na. Ang nakaapan lang nato, kay dali kayo tang malimot, nga kini di ang tao, pulong denis Ginoo. Nga nagpakatao. Mao na, ang resulta, mailad dayon ta siyawa. Nga ang kanang tao, saman, ang tao, ato dayong kalagutan, ato dayong dumtan, ato dayong awayon. Kana bitang nay mo ingon nga wa gi batasan pader kining banaha kahibaw na magid unta siya nga nagkinahanglan mig kwarta nganong gisugal gyud. Wa gi irresponsable gyud. Di gyud maghuna-huna. Mana ka no? Onya ron og naigo na siya sa sala. Makahuna-huna pa na nga ang sala mudot man ngadtos kasing-kasing nya ang sala sa sugal, ang sala sa bisyo ug mao na musod sama na mga adik ganang naadik sa drogas inig kadawat ang nagkwarta ang huna-huna gid anak kini duot naman dito ang bisyo nila ang huna-huna gid anak suyop gyud ayon igkadaw suyop gyud ayon kanang na-addict sa computer kanang mga bata addict sa computer igkadawat ang nagkwarta ang nason ahona anak duwa gyud sa computer. Yung mga bata din yan yung suroy-suroy ako ni silang tagaan ighatag na ko
dagan din nga to, dagan ako asam to padu nga mudagan man mura magnahadlok. Ingon din sila uban sa dai di mudagan pa din duwa naman to dito. Na kumo ba ikahurot ato siya balik ka sa to din eta piso bi. Eta piso bi. Tagaan mo dagan gid na ngadto. Na naman sod naman dire. Nakaron kamong nanimba din unsa may sod sa inyong kasing-kasing ron? Pulong sa Ginoo o asala? Nya kusga ko na ba? Pulong sa Ginoo. Nya di na mo masuko. Di na mo masuko. Oy, mga naong ninyo sus. Di na mo magsigig panglibak. Di na mo mamakat. Ano yung sa kong tutukan? Inyo sa kong iapil-apil. Sige, dungan-dungan rataani. Mo na, unsaon man nato pag-maintain nga ang pulong sa Ginoo kanunay nga anato aron ang gugma, ang kalipay, ang kalinaw, ang karelax atong kinabuhi mo'y maghari. Unsaon man? Ha? Igo na ba nang magsigitag sayaw-sayaw? Magsigitag isa-isa kanamo maluoy kaunta nga kanimo nang ilaba? Yung Ginoo sus. Nabitari nagkuan ako, nag-message na ko ba? Ingon ni siya pader, iampo lang taon ko pader nga magpuyo unta nako ang Espiritu Santo nga mutubo unta ang akong pagtuo. Iampo taon ko pader nga kuyugan unta kos Ginoo. Nangana, yang mga pagampo ba ingon ani? Akong inan klarohon takha ni oy. Klarohon takha ni. Do na bay panahon nga wa ka kuyugis Ginoo? Nga niingon man Ginoo, uban ko ninyo sa tanang panahon hangtod sa katapusan sa kalibutan. Doon na kay panahon nga ang Ginoo wa mo kuyog nato. Nya kuwang pa ka ng atong pagtuo nga niingon man gani ang Ginoo bisag naa lang kay pagtuo nga murag kagamay sa liso sa mustasa. Pwede naman kang muingon kining bukira balhin ngadto sa dagat musunod naman kuno na nimo. Nya kuwang pa ng imong pagtuo nga dawat sa bunyag. Tapos ang giingnan, ang kuwang nimo no, ang imong pagdawat nga ang Ginoo kuyog nimo. Kay paminaw nimo no, murag ikaw ra gyud nagkuyog, ikaw ra gyud naglakaw sa kalibutan. Nya imong atubangon ang imong problema, nga murag ikaw mo imong atubang. Nya mingo Ginoo tabangi taon ko, imong Ginoo ako naman gani nimo ini atubang dire. Wa lang kakabantay nga ang galihok na di ay para nimo mauna ang Ginoo. Nya kay di man kakabantay paminaw nimo murag ikaw. Mo bitanang nisikat ng kanta nga Footprints on ano to? Footprints in the Sand. Kadungog man ang kanta. Kana atong singer diyan kumaom gay tingan mo kanta na Footprints in the Sand. Nga matod pa niya complain sa Ginoo, Lord ngano man tong sa unang hayahay kay akong kinabuhi malipayon kay ko kuyog man kakanunay nako niglingi nako didto sa bahas na atong gilaktan sa baybayon na ang imong markas imong tiil naa sang ako gakuyog man ta. Yang anong karong 40 na nakong daghanag problema mura na kong mamatay sa kaguol paglingi nako sa bahas usa naman lang ka tunob dito akong nakita nanong imo man kong gibiyaan. Tubag na yung Ginoo, pastila nimo my dear, paglingi nimo nga usa na lang katunob dito mauna ng panahon na nga ako nakanggisapnay wa na mutugkad ang imong tiil sa bas ako na tong tiil wa kay ayo. Kung ang ato ganing bag i-welcome ka ng sala, mabutaan ta, mabungol ta, mawagtang taspasing, gatuo tag kita na lang yung usa, munang uban, muambak na las building, kay wa na'y kapuslanan ang iyang kinabuhi, magdepresyon, maratol, kay nga naman, nalibot na siya, nga ang Ginoo di ay nagsapnay niya. Nabayay bata nga bisag gisapnay nas mama maglimbag-limbag lang yapon sige lang yapong tiyabaw no nabayay mga tao nga bisan pag naa na siya sa taliwa sa baha
dako kayong grasya, magsigil lang yapong panghupaw o magsigig lantaw sa mga grasya ang wapa diha niya. Kanang naa nagpuyo sa sidewalk nga naghigda lag karton, unsa may ilang gipangandoy. Nga nalang unta sila'y balay, nga naay atop. Nya kanarong naay balay o nya naay atop, unsa may ilang gipangandoy. Nga nindot sa doon ta sila higdaanan, nga ma-tiles ang ilang salog. Nya kanang naay tiles nya nindot og higdaanan. Unsa naman silang pangandoy? Na mudako-dako tang ilang kwarta na ta sila sakyanan. Nya kanang dakog kwarta, dakog balay, tiles o nya napagi sakyanan. Unsa naman silang pangandoy? Nga maduha unta ilang balay, nya maduha unta ilang sakyanan. Nya kanang duha nya duha ka buk balay, nga matulo unta. Hangtod na gidwa na ginay katapusan. Ang importante di ay ayaw pagsigig pangandoy. Unsa man? Pagsigi hinuon og pasalamat. Be grateful at all times. Pagpasalamat mao na nga gitudluan ta sa atong tubag sa salmo, ang imong mga pulong o Ginoo, espiritu o kinabuhi. Pulong ra nimo ang Ginoo mismo, mao na nay atong katagbawan, espiritu o kinabuhi. Pasalamat. Ayaw pagsigi diag pangandoy. Nya ang imo ra bang pangandoyon ang wa diha. Naay kilay, kiskison kay mangandoy gid aton to ang baga kunog kilay. Unya ron. Kung tagaan kag nindot nga kilay, pero tagaan sa kag kanser, sugot ka. May pagway kilay basta way cancer. No, inana. Ang sabi gusto nimo, cancer o kilay? O kilay na lang. Balag nipis basta di lang kanseros. O niya ron inigkis-kis nagmasama do na niya makanser na noon. Cancer sa kilay. Wala patay ka diha. Imbis magpasalamat, kiskiso na noon. Niya, pasalamat ka nga nakay bana. Kamu mga asawa ba, pasalamat mo, namoy bana. O di, paglipay nga nakay bana, bahalag na ngabit. Alam sa kay bana, o, yung asawa mo na nimo. Ngandoy juga tong banang di mangabit nga, na tintal man nagpangabit. Nya kamong mga bana, nalipay mo, nagpasalamat mo sa Ginoong nakay asawa. O, tubag mo mga bana, way bana din pasalamat, oy. Bahala nagyaw-yawan kay nas tanan, bahala nagpertinan na mura na nagimong mama, sigig pangasaba nimo, pasalamat na kay asawa, pari gani o mga asawa. Onya, kamong mga ginikanan, nagpasalamat mong namoy anak. Oh, nya ano nyo mang latuson, ano nyo mang kusion, kamo ra siya nagpasalamat nga, sigig yaw-yaw. Saan man na? Og mapasalamaton ka, ampingan, panggaon, higugmaon ang imong gipasalamatan. Dili nimo usbon, siging hapak anang latos, hadlok-hadlokon, usab na iro nga imong hadlok-hadlokon, bantay ka. Ayaw, di tao na iro, di man na hayop. Tao man na, imo man ang panggaonon, o naigugmaa, gina. So ang sunod ang mahitabo kung mapasalamaton ta, kusog kay tang muatiman sa gihatag sa Ginoo. Atimanon. Ya sa imong pag-atiman ni ana uban sa pagpasalamat, diha mo tubod ang gitawag natog contentment, satisfaction. Mao na mawa na imong stress, mawa na ana. Bisag masakit pa ka, ikasakit nimo sama God dysentery of the child Jesus, nasakit siya TB. Nya ang TB wato na malagkanus aka mamatay atong ilang panahon sa una, wa may tambal. Pero unsa may gisulti ni dysentery sa iyang kaugalingon? I-offer ko ni every bit of my pain and my sickness, i-offer ko ni para pag-ampo sa Ginoo sa tanang mga tao nga nagkinahanglan ron og kaayuhan. Naapil pa niya ang mga misyonero na tua naglisod sa ilang mission areas. Iyang gi-offer ang kada niya ubo, ang kada niya luwa ug dugo, iyang i-offer.
Nya kanang di ba na nimo himuon sa imong kaugalingon, iglabad sa imong uo para ni sa among parish priest. Ana. Igsakit sa imong ipon para ni sa assistant. Ana. Di dako kay mig benepisyo, di ba? Unya kay pag diagnose ron katong sakit sa imong uo, meningitis man di ay i-offer ko ni sa Santo Papa. Di ba? Ana. Nya hapit naman ka mamatay sa kining remaining hours, Lord, i-offer ko ni sa mga madre. Ana. Di kamatay nimo ang musugat nimo dito, Santo Papa, mga madre, mga pare. Maimpirno pa ka kana. Uy, tubag oy. Di na ka maimpirno oy. Onya kay muagi raman ta dinhi, langit may atong destination, gamita na lang na tanan diha para ka malangit. Mao na ang tumong ni Santo Niño, mao na ang iyang pagpakatao aron ang tanan nga naa sa tao mahimong Diosnon or makapalangit. Iyang gibalaan ang tanan nga niya nato, apil ng atong kasakit iyang giagian diha sa cross, the highest pain nga ma-experience sa tao iyang giagian, haron including our pains and our death can bring us graces and can make us holy. Makapahimo na tong balaan. Ingon ana ng Ginoo, og ato lang gining mahinumduman, ay kita mao'y pinaka-relax nga tao sa kalibutan. Oy, kitang mga Katoliko mo nang di masabtan ako ngano ang mga Katoliko labi nang gasigig simba, mga ratulon, mga hadlukan, mga mastres, hasta pangpari mastres. Di ko kasabot ana. Nga naman, because our God is a God of power, joy, peace, unity, harmony, and the God of life, not the God of death. Ngano pa mang maratol ta? Because we allowed sin to penetrate into our being. Munang deny yourself. Take up your cross and follow me, and I will give you rest. Di ba? Sige na manindog na ta, kay murag wa na mo kasabot tingali ani. Mga igsoon, si Jesus ang matamis o yamot nga Dios o Ginoo tungod sa iyang paghigugma sa mga katawhan, nagpakatao o gianak sa mahal nga Birhen Maria. Ang iyang way sukod nga paghigugma sa mga tao gibalusan nato sa dili maisip nga mga sala o kakulangan. Busa karon uban sa mapaubsanon og mahinulsulon nga mga kasing-kasing, pangayuon nato ang iyang pasaylo sa ato mga kasaypanan o kakulangan sa tinuod nga paghigugma. Sayod kita nga siya ang tuburan sa tanang gahom, gugma o grasya nga atong gikinahanglan alang sa kaluwasan, puno sa pagtuo og pangilaba, himuon nato kining santos nga nobina alang ni Señor Santo Niño. Pagampo sa kaysayam nga adlaw. O Jesus nga may gugmaon o yamot, nagipakita mo ang imong gugma sa mga katawhan, pinaagi sa pagtabang kanila sa ilang mga kinahanglan. Nang luhod og nagasimba ako kanimo, uban sa mainiton nga kapunungan sa mga serafines, nga nagadilaab sa ilang putli nga paghigugma kanimo. Nangamuyo og nagpakiluoy ako kanimo, nga paduktan mo ako sa imong Diosnon nga gugma, nga dili unta mapalong aron higugmaon og simbahon ko ikaw, niining kinabuhi ug higuman ko sa walay katapusan sa kaymayaan sa langit. Amen. Ato karong pangayoon ni Señor Santo Niño ang mga grasya nga atong gikinahanglan. Ang inyong tubag, Ginoo, sa imong gugma ayuha kami. Ginoo, sa imong gugma ayuha kami. Nga ang simbahan magmapailobon sa pagsangyaw sa ebanghelyo aron pag-ayos sa mga katawhan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, sa imong gugma ayuha kami. Nga ang gobyerno muhatag sa ilang kinasingkasing nga serbisyo ngadto sa katawhan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, sa imong gugma ayuha kami.
nga ang mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 nga makabato na og hingpit nga kaayuhan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, sa imong gugma, ayuha kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, sa imong gugma, ayuha kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo kamumot, mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, sa imong gugma, ayuha kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, sa imong gugma, ayuha kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, sa imong gugma, ayuha kami. Nga ang mga kalag sa mga matuuhon nga nangamatay, mapasaylo na sa Dios ug dawato na sila ngadto sa paraiso, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, sa imong gugma, ayuha kami. Kitang tanan, O Jesus, nga matamis uyamot, Senyor Santo Niño, ikaw ang tuburan sa matuod nga paghigugma, nagaampo kami alang kanimo alang sa panagdait o panaghiuyon sa mga katawhan sa tibuok kalibutan. Lamdagan mo Ginoo sa kahayag sa imong grasya ang mga erehes o mga sismatikos aron makaila o managsimba sila sa imong pagkadiyos. Hinaot paunta nga managbalik kanimo ang mga makasasala nga mahinulsulon. Papahulayon mo ang mga kalag sa purgatorio sa mga kasakit nila ug pasudlon mo na unta sila diha sa langit. Ihatag mo Ginoo ang mga grasya nga among gipangamuyo niining nobina pinaagi sa maong Kristo nga among Ginoo. Amen. So, pwede mo muhimo sa atong formal offerings, no? Diya tayo mga boxes dire. Linya lagduha diha sa taliwala. Igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, ug alang sa kapuslanan sa tibok niyang santos nga simbahan.
O Dios among amahan, uban sa masadya nga mga kasing-kasing og sa buhi nga pagtuo, nagasaulog kami karong adlawa sa mga misteryo sa pagkabata sa imong anak nga nahimong usa kanamo. Himua nga kining sakripisyo diin kami makahatag kanimo sa angay nga pagsimba, magpasiguli kanamo nganha kanimo sa hingpit. Pinaagi sa ngalan ni Jesus among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matar. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay karon imong gipuno sa kasadya ang among mga kasing-kasing tungod sa among pag-ila diha ni Kristo sa pagpadayag sa imong gugma. Bisan tuod dili makita ang himaya sa iyang pagkadiyos, apan karon nakita siya nga nagpakatao sa magayod kanamo. Si Kristo mao ang imong anak sa wala pa ang tanang panahon, apan karon nahimugso siya sulod sa panahon. Sa pag-anhi niya aron pagpabangon ngadto kaniya sa tanan nga napukan, ingon man sa pag-uli niya sa kahiusa ngadto sa tanang kabuhatan, iyang gipabalik ang mga tawo nga gihinginlan nganha sa imong langitnong gingharian. Ug busa duyog sa panon sa mga anghel, kanimo nagadaig kami nga puno sa kalipay diha sa among pagsangyaw sa pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Husana sa kahitaasan. Daigon ang nag-aani sa ngalan sa Ginoo. Husana sa kahitaasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tudhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Ini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo, siya mo balik ngani. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pans kinabuhi og kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, ni Jose among obispo, ni Medefeli ang kaabag nga obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-as silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, kang San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya. Gihatag nga kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Sa buhing pagtuo, maghiusa kita pagsangpit sa tong langit ng amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong ginharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala namo, ug dili mo kami itugyan sa pagsulay. Hinunualuwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man
Ginoong Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Maana usab kanimo. Ato rong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Kaluy, kaluy, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Kaluy, kaluy, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Kaluy kami, kaluy kami, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Santos nga Ginoo sa tanang panahon, ikaw ang among hari, kagahapon o karon, sa tanang katuigan, pagadaygon ka, walay tupong ang pagmahal nga gihatag mo. Santo Niño, Senyor Santo Niño, o daghang salamat sa kayo mo. Daygon sa kanunay ug simbahon kagayon. Santo Niño, gugma ko. Hari sa kalipay, hari nga gamay, hatagan ta kamig luna, diha sa dughan mo. Hari nga gamhanan, hari sa tanan, walay tupong ang pagmahal nga gihatag mo. Santo Niño, Senyor Santo Niño, o daghang salamat sa kayo mo.
Magampo kita. O Dios, among amahan, niining santos nga Eukaristiya, imong gitagbaw ang among kagutom. Uban sa Santo Niño, nga gianak ni Maria nga Birhen, mangita unta kami kanunay sa pagtuman sa imong kabubuton, magtubo sa panuigon, kaalam o grasya, o masayod nga nakapahimuot kami kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. O Diyos sa mga mahan, misangpit kami kanimo nining panahon sa among paginahanglan. Nga unta mapanalipdan mo kami batok ni ining COVID-19, nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi, ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliw po kami sa imong grasya, alang kanila nga gitahasan sa pagtuon, sa kinaiya nining maong virus, ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap ni ini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga huna-huna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliw po usab kami kanila nga natakdan sa mga sakit na mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag ka namo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyog nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo. Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos. Iampo mo kami. San Rafael Arcangel. Iampo mo kami. San Roque. Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz. Iampo mo kami. San Pedro Calungsod. Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog palihog. So mga igsoon, pit senior ninyong tanan. Pit Senyor. Salamat ta ninyo nga nagsigig attend sa atong nobina. Karon mo atong pista mo sa atong nobina. Unya karong adlaw atong ipahigayon ang pagpang-distribute anang atong gipamalit nga mga tag 5 kilo ganador rice nga naay putos ng daan, gipak ng daan. I-distribute na nato ngadto sa ato mga around 1,000 ka mga kabus nga pamilya. So, atong pakpakan ang tanang donors ni iampo pod nato ang atong kaniniang mga Eucharistic lay ministers o pipila sa atong mga kaigsuonan dinhi nga mutabang sa pag-distribute niining ato karong mga bugas nga panghatag. So, salamat gyud kaayos mga donors. Niya ato sang pasalamatan ang tanan nga nag-anda maning ato rong misa, ang ato dinhing galimpyo aning simbahan, ang gaatiman diha sa atong mga frontliners, na mao sa natong Eucharistic lay ministers, ang atong singer, si Brad Rene, ang way paglubad nato dinhing servant singer, ang atong lektor, ang atong salmista, ang atong mga sakristan nga nag-alaga diri, ang atong nag-monitor sa atong TV monitors, ang atong mga sukom na naghimos coverage aning atong pag-video aning atong misa. Ang atong kaning mga electricians no nga nagsigi og facilitate aning ato dinhing kuryente para dili ta maputol. Ana, so ato silang pasalamatan, labaw tanan sad pasalamatan sad nato ang akong parochial vicars, Father Leo. Sa una diko ni magsige manig kuyog dinhi, karon di naman mo kuyog, karon murag mingaon biya sad ta, karon ni kuyog naman sa tong misa. Silang tanan lakip na ang atong mga offerers, pinanguluhan ni Mr. Frido ug Mrs. Maria Bohol. Masipang pakpak natong tanan. Salamat kayo. So karon inighuman na sa final blessing na atay sinulog dancing.
Okay ra ninyo? Hindi mo okay? Tabang lang sa modyak sayaw-sayaw sa da. Mga kuan raman ni, mga 1 hour raman ni siya. So, di sa tingali kadiyot ra ni siya. Imbitar ta og mga usa sa ato mga chapels dinhi nga hilig sa gayo og Devotion Santo Niño nya kuan sad sila no, nag-form gyud sila mga kanang sinulog dance ba ang taga-ibabaw nga chapel. So ato ni silang tagaag masipagpakpak una o pamunay sugod sa pakpak lang sa ano. Kami diri ni Father Leo na amsan mi diri Santo Niño, amo lang sa ning iwara-wara lang sad. As Father Leo, antigo man itingali siya ako, wa man koy kantiguhan anang sinulog pero iwara-wara lang sa ninamo diri unsay di adireron. way kuana, way basulay og mabuhian ning Santo Niño. So usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa Diosnon nga kalinaw, divine peace. Nya mahitabo ra ni kung sama gyud ni Santo Niño pasudlo nato kanunay ang pulong sa Ginoo dinhi sa atong kasing-kasing, dili ang sala. Manindog para sa final blessing. Kami ni duha ni Father Leo ang mo bless ninyo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Pit Señor. Pit Señor. Senyor, himayaon ka Diyos. Senyor, pagadaygon ka Diyos. Senyor, pasaylua kami. Senyor, kalii kami. Senyor, lamdagi kami. Senyor, pangalipdi kami. Panayaw mong tanan, halad ni Santo Niño, ang mulingkod maimperno. Senyor, kang mama kini. Senyor, kang papa kini. Señor,
Senyor, sa kaaway kini. Senyor, sa pagpasaylo kini. Senyor, sa pasalamat kini. Senyor, sa pamilya kini. Senyor, sa anak kini. Senyor, sa mga mabdos kini. Senyor, sa mga ulay kini. Senyor, sa mga byuda kini. Senyor, sa mga byudo kini. Senyor, sa simbahan kini. Senyor, sa arsobispo kini. Senyor, sa mga obispo kini. Senyor, sa mga pari kini. Senyor, sa mga madre kini. Senyor, sa religious kini. Viva Pit Senyor! Viva Senyor Santo Niño! Palakpak sa Ginoo, mga igsoon! Salamat!